Good afternoon everyone. So, kumusta? So, karon ako isulti lang i-share ninyo dugang kaalaman kay balo sa tanan no nga labi na about anang mga sorcerer no mga gitawag og shifter no tawag sa kanang mga balbal ungo aswang mga igalay suon. So ako yung kay kuan ninyo is ka advice ninyo if ever na inyong mga silingan diha kung sa mga lugar nga na mga ungo sa inyong buhaton na yun, no? Simple yun. Una yung pagtuo, padakan yung pagtuo sa Ginoo. At the moment nga atakyon mo, ihilak sa Ginoo. Nung hilak sa Ginoo, pakitabang sa Ginoo. Kunya, dangop sa Ginoo, uban sa dakong pagpaubos yung kagulingon, ugay believe, nga tabangan ka sa Ginoo. Ug panalitan kayo, ug na yung mga silingan nyo nga nana, nga na yung mga daot, mga nanay lahi no nga aswang pungo o ang iyong buhaton ayaw jud mo tan-aw siyang mata, ayaw mo pahikap o ayaw mo dawat sa mga pagkaon nga ilang ihatag no tungod kay kanang mga pagkaon o butang nga ilang ihatag ilang nagigutangan og orasyon ritual at the moment nga magkaon kay nana nga galig suon so in that time matakdan jud ka no mahisama jud kanila mo nalikayan nimo og likay usab ang pagdawat og mga tao nga di nimo kaila kung even nimo kaila sa ayaw pagpatulog sa inyong panimalay nga sa tao nga dili nimo kilala o feeling nimo mura na something nga nakita nimo siya nga kaduda kayo ayaw jud i-welcome si mambalay kay basin ikaw ang sunod nga mabiktima sa mga daotan nga elemento mga ungo balbal aswang. So pag-amping ta sa atong tanang buhaton isip usa ka encourage sa tanan no kung ano naman diha ninyo nga nailahan nga gipatakdan pwede kay mo message nako no pwede kay ko makatabang niya aron dili madayon ang plano sa rautan nga mahimo siyang aswang o ato naman diha ninyo nga gibarang gihiluan no dunay grabing balatian gipalibaran sa doktor mediko albularyo pwede kay mo modul nako o ako willing kayo nga motabang ninyo isip sa kalabing ubos nga alagad gasahan hallelujah og pagpanambal pagpanghiling sa tanang klaseng balatian I'm so willing nga motabang ninyo I'm so willing hallelujah nga mo healing libre walay bayad mga higala kung ay mo kaulaw duol nako kay tabangan ta mo Kalaygo ng Diyos sa walay katapusan. Hallelujah. Gantas sa Shalom.